Aron lumulupyo ni atong manindot na bantayan, ako si Cheryl Gingging Katadman Rosales, inyong kuyog sa paglambo. Mupapili isip punong barangay niining atong pinalanggang barangay. Sa kinasingkasing ako nagahangyo kaninyo pagsuporta niining akong kandidacy. Sa sobra sa pulo katuig, ako nakaserbisyo kaninyo isip inyong kagawad. Sa maong termino, ako nagaserbisyo kaninyo sa tinud-anay. Sa walay pagpili, abot sa akong makaya, diha sa mga kababayenan, kabatan-unan o sa atong mga senior citizens. Paspas ang paglambo sa atong barangay. Mao nagakinahanglan kita og bag-ong mga ideas, maingon man mentalities sa pagdumala o pagsulbad sa mga concern sa atong barangay. Ato nga gamiton ang sensya, pakiglambigit sa mga stakeholders, maingon man sa mga eksperto para masiguro nato nga ang mga programa sa barangay haom ug tukma nga tugon sa mga problema. Pero ilalom niini ang atong pagdumala pinasubay sa prinsipyo nga maayong pagagamhanan, participatory, accountable, responsive and transparent. Sa maong paagi, ang tingog ug kagustuhan sa katawhan ang mopatigbabaw.